Halo mga bata, kumusta ka mo tanan? Oy, Birnis na kita ka kumusta ni Art? Ya karon mga bata, makasama din lang kita mo nagaglangay kay Birnis naman. Ano yung sumpay ni Yumi, ang iring sungkaban? Nakatuog naman si Pantoy. Oo nga, nagkahigayon ko sa pagkaya. Nasab siya ibabaw sa among atot. Iso kayo siya tingog. Wala. Unsa mo na. Mauling saba kayo sa among atot. Tungod sa kwarto ni Mama SP. Namiligro si Mama. Namiligro nga akong inahan. Hala. Sukog ang hiring sa dakong bitin. Kung mo, magpasalamat lang ta si Mama sa mga hiring. Pagibantayan me. Tungkay, namiligro siya na ng maong bitin. Akong talahon, kung asa pa ingon ang dakong sawa. Kasabang gini yung mga hiringa mo! Panusawa mo mga matay! Mga animala, mga hayop ko sila sa akong anak. Tibok ni Mama. Wala. Tamang ba yung usomos? Sundan ko siya sa kong pananaw. Wala. Paingon siya sa among malukan. Hala. Makasuod na siya sa pangkal sa among malukan. Makasuod na niya eh. Wala. Dako ko yan yung tubo ni. Isundan siya sa itong mering. Kauras. Ang pikot nini. Ibalik sa akin na kaputin. Ingon siya. Ibalik naglakot sa pili. Ibalik pagtagtag sa among ano. Giluparan siya rin ito. Kapitin. Nagigmuyo ang itong mayroon sa pitin. Sa patay taon di kinabuhi dalagubo lang may mapong ato. Maugtas ko hindi maugtas ko sa mga puwisit. Wala, nalikusan sa pitin ng iring na ito. Nilihok ba ang iyong ikong? Tabangan ako ang itong iring. Ayaw sa likusi. Kusa na sa taktoras-kauras. Sa lawa sa nakumbitin. Magamping ako nga. Pwede ko niya malikusan. At kini, meow, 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 meow. Nasakitan siya. Wow. Nakabuhi ng hiring ito nga. Ayan niya malikusan. Ako yung tubag sa bitin. Meow. Pataron, aduhan namin. Makikipok ko ni mong bitina ka. Meow. Ang bitin, nipaingaw siya sa may pusot ng mga son. Kunaw, siya nagpundo ng isa-isa mong ano. Dahil napulaan ng mga karaho ay salamat kay dahilom na. Ay, mubarog ko. Susiyon ko pagbalik ang kwarto sa akong anak. Basig na abot na intaon. Asa bang kaitaw ning mata? Oy. Ligaw sa mama. Kita diyang kwarto. Upuan lagi sila ang putahan. Meow. Kinala makasuot ko. O tago ko sa suot. Aron, babantayan ako sa Mama SP. Meow. Nakatubo si Mama SP sa pag pinaabot na ako. Meow. Dili may mong bihan ako si Mama. Samtang nakatubo siya. Meow. Kadako, ano ba sabitin nga? Naasa mong kisame. Meow. Wala ba to? Kakuha og manok tungod kay naabog mo siya sa iring nga itong meow. Gigutom na gitong bitina to. Naagi lang na kong bitino. Nanaw yun.
Nagpasuot ko din sa kwarto ni mama. O nabantayan ako ang akong inahan. Nagtanaw mo ng bitin ni mama. Nagkapit ang iyang atensyon tungod sa hagok ni mama. Ginoo ko. Kada ko. Gining bitin na ako eh. O pagkasiguro ko. Naggutom gining bitin na eh. Kaya huwag mo siya kakuha o manok ka niya. Ano niya makaon? Hinahinay siya sa pagkamang. Paingon sa ubos. Kailangan magpugnan ko kining bitina. Kung magkamata si mama. Jay, kasama. Kada ko sabitin. O ang iring sa musilingan. Nakigharong sa dakong bitin. Kaikog bayan ako ninyo. Nay, ano lang ko una Silingan biya ta. Dili mi makaako nga dunay mga ipakitabang unya maminaw lang me. Na makonsensya po tangon ni Ana Ispe. Salamat kaayo ninyo, Loida. Ernie. Huwag sa Bayan, Ispe. Doon na ko ipakita ninyo. Nakasiguro ko nga ikaguol kini ninyo ilabi na sa inyong anak. Ha? Siya ang nagluwas na ako kay kaniatong bitin nga ni-atake na ako. Kung wa pa magsama-sama ang inyong iring na lamoy na siguro kuron atong dakong bitin. Ay, patay na ang among iring. Ganun namatay man siya. Iyang gialihan ang bitin sa dihagigukod na ko ini. Ug siya, ang inyong iring mo'y napaakan. Oh, kinuo ko. Mag-uul na sa pag-ayon inis Dudong Pantoy taon. Nasayop ko. Hag ako gikalagutang mananap. Hag ako gituhuan nga nagdagwisit. Kay maglisod ko sa pagkatog. Maura sa day, magluwas na ako gikan sa disgrasya karong gabi una. Ako taang mamatay pero iya kitaw kong giluwas. Mao na Ispe. Nga dili ta mohukom og bati ngadto sa mananap. Kaya wa ta masayon sila ang makatabang nato. Ako na lang ni Dado sa mo. Ugugman na ako pasaptos Dudong Pantoy. Ay, nagkasiguro yun ko. Nga mag-uul yung tao ng bata. Ini kakita niya ni Yumi. Nga patay na yun kini. Kumusta ang isip mo sa kairing? Kinsa ka? Kung sa kining napita. Niya ka sa lugar sa mga engkanto. Kunsa? Ang ako na yung duman. Meow. Nahimo kong iring. Sama sa iring sa mong silingan. Meow. Katong iring na si Yumi. Ang katapusang nahitabo. Meow. Nakigharong ko sa dako kayong dilim. Meow. Laksik na sa wanga. Gustong mutukop sa akong inahan. Meow. O sabihang, gibabagan ko ang mantas na bitin. Ako'y napakan. Dili. Nalamoy ko sa bitin. Nalamoy ko sa bitin. Kung maula. Patay na ba ko? Paliyog. Tubag ako. Meow. Patay na ba ko?
man nga mao ang lawas ni Ali. Unya nahibawaan ka ni Isme. Nga kadto di ang namatayang iring sukaban, mao di kadto iyang anak. Hala no? Iyang anak nga kalit tawa, mga bata, mga sama. At ang inyong mga tapos ang sumpay sa kung aso ninyo ni Sumanao na nga nagluhan. Ang iring sungkaban, di nilang sa mga aso ni Kuya Guliat, kinitanan jalit ka na to sa Arimen Drama. Kamong mga bata